Pusan, puson. Puson. Kung pusan ka, sir, ato sud. Nya puson sakit sa puson. Pasabot mo pusan, puson. Pusan ka simbana, sir. Puson. Puson? Ano puson man ba? Basta lang. Ah, basta lang. Puson na lang ko eh. Ano puson man, guys? Sakit ang tiyan. Ayan, pusan eh. Pusan. Mapusan niya ko sa kambana. Puson! Puson. Ano puson man nun? May manang puson kay Pusan, ma'am. Unsay pusan? Nang mapusan pareha ng itlog nga mapusan. Pusan yun. Pusan, unsay ni Basta tugnaw pusan. Ang puson, unsay kalainan na? Kana puson sakit yun as puson basta laki basta dili ka pagawa sila. Sa babae, di po sakit puson sa babae. Dili jud kundi tandrogon. Ano katawa? Unsay di pasabot ang puson mo? Nabuak tingay na sir. Ay, ang puson. Puson. Puson, pusan. Puson. Kay, Kay sakit man ang tiyan. Sakit sa puson. Pusan na lang. Kay, Hanghang man lang. Kung mukaon ta, di ba? Magkontag sili. Ini po sa hang. Lami man. Man!